ang kayang hirap. Imanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanino. Mga igsoon, atong iampo padayon ang kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang ato sang mga benefactors and donors, ato sang iampo nga unta padayon sila nga makadawat sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Amahan, ang imong gugma kanamo, nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, tapos ang napulo ug upat ka tuig, mibalik ako sa Jerusalem kauban ni Bernabe. Gidala ko usab si Tito. Miadto ako tungod kay gipadayagman sa Dios kanako nga kinahanglan muadto ako. Sa akong pagpakigsulti sa mga pangulo, gisaysay ko kanila ang ebanghelyo nga akong giwali sa mga dili Hodeo, kay dili ako buot nga makawang lamang ang akong gibuhat kaniadto ug karon. Ang akong kuyog nga si Tito, bisan tuod Griego siya, wala pugsa sa pagpatuli, bisag may pipila ka tawo nga nagpakaron ingnon nga magtutuo sila ug mitipon sa pundok buot mutuli kaniya. Kining mga tawhana miyuhot pagsulod sa pundok aron mangispiya mahitungod sa kagawasan nga atong naangkon pinaagi sa atong pakigiusa kang Kristo Jesus. Buot nila nga maulipon kita pag-usab. Apan wala gayud kami padaog kanila bisag makadiyot aron tungod kaninyo among kapanalipdan ang kamatuoran sa ebanghelyo. Apan kadtong giila nga mga pangulo, gisulti ko kini kay dili ko igsapayan kun kinsa sila kaniadto, kay ang Dios dili maghukom sumala sa makita sa gawas, sila walay bag-ong gikasugyot kanako. Hinunua, nakita nila nga igisugo ako sa Dios pagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga dili Hodeo. Ingon nga siya nagsugo kang Pedro pagwali sa ebanghelyo ngadto sa mga Hodeo. Kay tungod sa gahom sa Dios, gihimo ako nga apostol alang sa mga dili Hodeo. Ingon nga gihimo niya si Pedro
nga apostol alang sa mga Hodeo. Si Santiago, si Pedro, ug si Juan nga giisip nga mga pangulo, miila nga ang Dios naghatag kanako niining talagsaong buluhaton, busa nakiglamano sila kang Bernabe ug kanako. Ingon nga mga kauban sa buhat, kaming tanan nagkauyon nga magtrabaho kami diha sa mga dili Hodeo ug nga sila mga Hodeo. Ang ila lamang gihangyo mao nga among hinumduman ang mga kabus sa ilang pundok, butang nga ako gayong gihaguan pagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Panglakaw kamo Sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang maayong balita. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panausap kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingnan ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan, maghari kaunta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Ang gubat sa
Ukraine o Russia nagpadayon. Ang away sa atong mga politicians sa oposisyon o sa administrasyon nagpadayon. Nasaroy namatay nga media man niya kadungog sa kong balita nga ang North Korea mitira og ballistic missile ngadto sa teritoryo sa Japan. Ug ang Japan ang andam na sad pag-counter sa posibleng pangatake. Nganong nahitabo man tungod sa kuwang pag-ampo nga tinud-anay or bisan ang ato ganing pag-ampo dili tinuod. Kumusta man inyong pag-ampo? Tinuod o dili? Ug unsa may tinuod nga pag-ampo? Ang pag-ampo nga tinud-anay nga gitudlo ni Kristo mao ang katumanan sa planos Ginoo sa kalibutan. Ug unsa may planos Ginoo sa kalibutan, matod pa sa atong unang pagbasa ug sa atong tubag sa Salmo, kinahanglan masangyawan ang tanang tao sa maayong balita. Kung panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, matod pa sa atong tubag Salmo, ug isangyaw ang maayong balita. Ngayon sa may maayong balita, nagisangyaw ni San Pablo ngadto sa mga dili Hudiyo ug si Pedro ngadto sa mga Hudiyo. Matod pa sa unang pagbasa, nakitang tanan giisip nga anak sa Dios managsuon. Mao na sakto gyud untang balita. Mao na ang amahan namo kaning pag-ampo nga gitudlo ni Kristo, mausad ni ang iyang pag-ampo. Unsa may pag-ampo sa Ginoo, pirmi yung apil ang tanang katawhan. Kamuron, nag-ampo mamuron, giapil ninyo ang inyong silingan nga mga kawatan. Ha? Giapil ninyo? Kanang moingon ka, Ginoo, taga taong kog trabaho. Para ra ba na sa imong anak, para maka-eskwela, para ra ba na nimo, para mas stable ka financially, or apil sa ng mga standby diha nga mga way trabaho sa imong silingan. Basig wa maapil. Apil sad kaha, nimog ampo nga ilikay sa mga dautan. Sa tigingon diri, ayaw kami ibutang sa dautang sa lisod nga pagsulay or mga pagsulay. Giapil sad nimo ang kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa. Giapil ninyo? Wala mo tingog. So, tanan, apil tanan. Pasabot, dili ta mag-ampo para sa atong kaugalingon. Di ba nadunggon sa Ginoo? Or para lang sa imong pamilya? Or para lang natong mga Filipinos? Di na pwede, kay gihigugma sa Ginoo ang tanan yung mga tao. Nagpakatao siya para sa tanan, nagpakamatay siya para sa tanan. Dili lang para sa usa ka tao or certain race nga mga Hudiyo lang. Mao na nga nindot ning atong umaabot nga synod gani on the process siya kaning ato yung synod of synodality karong sunod tuig matapos. Gipahinomduman ta nga ang simbahan usa gyud kadakong katilingban sa tanang tao. Kamaotang mukuyog, kamaotang maminaw, kamaosad tang mo higugma sa tanang tao. Dili kay mag-ingon kaming Katoliko mo na careful ta aning atong kuan, kaning atong kanibitang lalis-lalis aning mga relihiyon, kuan ta na amping ta ba nga dili unta musangko sa pagkasilo sa atong mga kabubuton. Kay sige taglalis anang Biblia, sige taglalis anang doktrina. Kay tungod ako Katoliko, ikaw Sabadista, ikaw Iglesia ni Cristo, ikaw born again. Basig nasipyat na ta. Gasige lang tagtuki og kinsay sakto, pero wa na ta magbuhat unsay sakto. Kung sa may sakto, maghigugmaay ta, mag-inampuay ta, ug matod pa diri magpasayloay ta sa atong mga sala. Ay nangutanan ako ng amahan pader, problema gyud ko kay ang akong anak
nanguyab og Iglesia ni Kristo, nya kami sulid gyud ming Katoliko. Amo gisang gi-discourage pa din nga giingnan rabas iyang uyab, ngay laki mang ilang og mga asawa kanako pabunyag sa Iglesia ni Kristo, balhin og tinuhuan, mura masad kunog mo balhin ilang anak. Di kamo kuno be, og kamo inahan o amahan ani. Nya solid kay mo, gikas pagkagamay dadon gid mo simbahan, active pagyud kay sa simbahan. Nya karon ang imong anak nga laki kay nahigugma kaayo aning babae nga Iglesia ni Kristo, magpabunyag didto og mobalhin og tinuhuan. Unsa man, pugnan o tugutan? Ambot lang ninyo. Mag-ako'y dunay anak kamo yung bahala diya, kay kamo may nay anak. Inyong sa kong i-apil-apil. Ay lang kong i-apil diha, kay wabang ko'y anak. Pero isip pare, moingong yun ko, tuguti, ang importante, ang gugma. Ang gugma. Na among kuan, kanini ang study dito sa sa seminaryo ba, gatuon pa mi hisgot manggid mi aning mga laing tinuhuan, mga inana ba, nya naghisgot sad mi sa mga tao nga ang pinakadaghan bayag na convert nga mga tao na kanabang mga solid na gyud kaayo nga mga tao ba, mga professionals, mga philosophers, mga dagkong tao sa katilingban, ang pinakadako yung record na na-convert ba, nga nabalhin yun ang Katoliko ra gyud. Si San Pablo lang daan, persecutor guni, hardcore guni nga kanaganing Hudiyo, gipamatay gud niya ang mga matud pa niya diri, gipamatay gud niya ang mga kanaganing nagsunod sa kuan, na-convert sila. Si San Agustin, ka mga ngilngig ana nga mga tao nga mga pagans, mga philosophers pa yun, na-convert. Ignatius of Loyola, convert. Saint Vincent de Paul, na-convert gikan sa wagi klarong kinabuhi ba, supak pag yun, ug daghan pag yung kaayaw na nga-convert. Nga naman, matod pas atong claim, pero ato raning claim, kung imog yung paladman ang imong pagtuos Ginoo, musangko yung kas pagkakatoliko. Testingin ninyo. Basta imog yung paladman ba, imog yung ipatidlom ang imong ang imong pagtuos Ginoo o ang pagsunod nimo sa Ginoo, musangko yung ka nga mahimo kang Katoliko. Nga naman, kay ang Katoliko maoy nag-isip nga ang tanang katawhan anak sa Ginoo. Munang subo sa palandongon nga naay mga Katoliko nga magsigig condemn sa lain nga mga tao na sa laing sikta or lain nga relihiyon. Kay ang meaning sa Katoliko is universal. Tibuok kalibutan. Matod pa sa atong binisaya nga kuan, makaylapon. Og unsa man ang makaylapon, unsa man pagkaylap nga matumaning tubag sa salmo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ang maayong balita. Nakita mo nagsuon. Nang nalipay ko, nga naay mo text nako, Pader, palit kog slot. Pero dili bangilad, nga lain man ang akong tinuhuan. Malingaw lang ko sa imong kanya, naluoy po ko sa imong kanang, anisabot sa ko ba, nga nagkinahanglan mo niya. Sige man kong paminaw sa imong humili, mo palit kog slot. Di ba nangilad nako? Di ginangilad, bisag imo pa nang himuong 1,000 ka slots, mas mosamot kanindot. Lain dahil ka nga tinuhuan, musamot kanindot. Na sa laing minister, sa laing tinuhuan, Pader, sharing lang ning ato ha. Kana ganing di lang ta maglalis, pero ganahan magugos imong mga punto, magkuan lang ta, sharing lang kay malingaw sa kunimo da. Nako ka na, nindot kay na anong lalison man na nato nga pwede raman sharingon. Di ba? Sharing ba? Ingon nga kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Unsa sa inyong tinuhuan, unsa man siya. Ang amo anak Pader, inig tamparos pikas, punan ganig ikaduha, pusilo na namo. Mo nay amo kay injustisya man na nya, God is justice man. Ana, sakto sa da. Nako sa amo kuan kapito. Bali-bali gyud, bali-bali. Hangtod yun nga mamatay ka.
kay amo man tong gisunod ang there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Insya, mao ba pader? Nya ikaw pader, mubuhat ka ana. Nako, wa pa say siguro testingi ko no be testingi. Ana ba? Di ba? Nganong maglalis man ta kanang sharing of views. Kung musunod ka ning ako, di kuyog tas pagkakatolik ko. Ug di sa kamusunod, at least naa kay nasabtan. Diha ta magrespetuhay. Ana ba? Kaysa magsigi tag-away, hangtod maggubat na ta, hangtod magpinatyanay ta. Di ka magguol ang atong amahan, anak, nga nagsigig angkon, maako kang anak, pinangga ti kang anak, gipasaylo ti ka, ang akong adlaw, akong gipasiga sa tanang tao. Karon maghimo man taron sa ato na sang kuan 2,000 Hail Marys na mabuutan kinig naong ato mga 2,000 Hail Marys. Inaot unta nga di na sila magsigampo para sa San Vicente Ferrer Parish ana. Ayaw tibuok kinang kalibutan. I-appeal tong katong sig paningil og utang, kamo say paninglan, nya wala basan mo'y bayad-bayad. Ana, i-appeal na siya. I-appeal sa to katong mga tao nga nangutang nimo nga di mo bayad. Ana, i-appeal sa to siya. Ayaw to sahir ba mo ampo ta Ginoo tagain na lang na siya sakit kaya aron di na siya makuan, di na siya sig hasol magkaistanan, pailhara na siya Lord. Ini kasunod tuig na paralyze ako na niipikto na yung akong 2,000 Hail Marys to na kuan nasakit na gigabaan na ayaw ana in town please lang ayaw sige lingi ako na imong tupad ko no be nya pangutan siya ing na appeal ko ron sa imong pagampo na gi-appeal ko nimo sa imong pagampo. Importante na usab na ako ragyud ako yaw appeal ng uban ana kay usarata sa matas Ginoo nindong na ta. Mga igsoon, gitudluan kita sa pagsalig o pagampo nga hiniusa. Busa, mapaubsanon kitang mudangop sa Ginoo sa pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan, nga mamahimo siyang atong dalampanan, ug magtudlo kanato sa pagampo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasod, ilabi na ang mga nagdumala niini, nga ilang pag-alagad magtudlo kanato sa pagsalig kanila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuonang nanginahanglan sa atong mga pagampo, nga sila mahupay sa ilang mga giantos nga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang katikista, nga ilang mapalambo ang pagsangyaw sa pagtulunan ni Kristo, pinasubay sa pagampo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kang halandong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa mga kalag sa atong mga kaigsuonan nga mihalina, ning kalibutana, nga mahiuban na unta sila kang Kristo sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo.
Langit no namong amahan, dungga ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mahigugmaon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatag, nadawat na mo kining among ihalan, ang panumino nga abot sa yuta. Ginawa sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kanaan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ang Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahil paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanan mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga magkaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasayloa kami sa mga sana, maingon nga nagamasay kami sa mga nakasala ka na. Dili mo kami hinugyan sa pagsulay. Luwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang giharian, ang gahugang himayan, ang sa kahangturan.
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero Sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipamulong lamang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Kung sa kungalan kabu magkapundo, nahiusa sa pag-iguman, nagabuhat kabu sa akong isugo, ug ako kaninyo makiguban. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ang Eukaristiya nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanunay kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among mga kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Diyos nung kahiusa, divine unity. Apan mahitabo ra ni kung sama ni Kristo, mahigugma gid ta sa tanang katawhan ug magampo para sa tanan, di lang para sa atong kaugalingon. Salamat sa nahigugma nato nga nagpalit sa atong mga slots, no? All over the world, atong mga territorial o online parishioners. So, ang atong update sa DOPS as of yesterday, niabot ng atong halin og 7,780 slots, nya napay 47,220 slots nga available, nga tag 1,000 per slot. Nya sa ato sang special slot para sa atong pista ni Mama Mary, ato dining segunda patron, MMTL or Mother Mary's Transforming Love. As of yesterday, ang atong total nga halin niabot na sad og 892 slots, na apay available nga 4,108 slots nga tag 500 per slot. So ato ning dali-dali og palit
aron mahuman dayon ang atong pagpangandam. Ug ang ato sang project dinhi kanindot untag mahuman dayon, no? Or masugda na. Sige, atong tagaag masipang pakpak ang namalit niini. Salamat kayo. So naataroy 2,000 Hail Marys anha sa atong Adoration Chapel. Niyang katong gustong mo apil, pwede sad mo join hangtod nis mga hapon, mga alas 4, alas 5 sa hapon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magapan kita, mga anak sa Diyos, napulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At unday ko ng Amahan ng Anak o Espiritu Santo, karon sa